real talk no, kaminawa ninyo ni guys para ni sa inyo. Kabalo ka kung naay maibog sa imo, pasagdi. Kung naay gapangdaot sa imo, ayaw pansina. Kung gigamayan siya sa imo, ayaw tungpangi. Kay dira raman kutob ang mabuhat nila. Busa ikaw pagpokus sa imong mga plano, ug makabot manggaling nimo ang imong mga pangarap. Be humble, kay mo abot ra ang panahon nga magkita ra mo. Layo na kaayo ang imong naabot. Samantalang siya nagpabilin paggihapong hilab tunon sa iyang isig katao. So guys no, happy birthday sa kuha day. Bye-bye.